Gisita o giisyuhan og citation ticket ang mga driver sa mga sakyanan nga niliwag yod gikan sa inner lane padung sa middle lane bisan kun anaa na duol sa intersection ug ang mga nagbiting the red light. Kini ang gitutukan ni Femari Dumabo. Wa pasaylua sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda ang mga traffic violator nga nahulikam sa Cebu South Coastal Road sa Talisay City. Nitong July 7, pasado launa sa hapon, hulikam kining duha ka mga sakyanan nga anaa sa inner lane kun mga sakyanan nga pa left turn. Apan kay stop signal paalang sa pa left turn, ang duha ka mga sakyanan ang niliwag padulong sa middle lane. Ang usa sa mga sakyanan red plate o iya sa gobyerno. Ang duha daling gipahunong o giusyuhan o citation ticket. Kang ilang gibuhat matud ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, kuyaw gyud sa disgrasya. Katong ilang gibuhat is dako kay tug posibilidad ug resulta nga tos disgrasya, so delikado kayo. So man nga amo gyud silang gidakop. So reckless gyapon parehos lang duha. Reckless silang duha. Samtang gipara usab mismo ni Tumulak human naaktuhan kining usa ka truck nga bisan kun stop signal na ug gani nihunong na ang mga sakyanan sa iyang kilid ang padayon gihapon sa pagpadagan. Nahitabo kini nitong Hulyo 8 pasado alauna sa hapon. Wala pa gyud dayon kini nihunong sa dihang gipara sa mga traffic enforcer. Niabot pa ngadto sa katulong intersection una kini nihunong. Tungod niini, gawa sa giisyu nga citation ticket, muduso og report ang City Toda ngadto sa LTO7, batok sa maong driver. Gadali siya kay gisugo siya sa iyang amo. Sugo Gipadali siya. unya rason ba dira Sir Joy? Dili gid na siya mahimong rason. So mo na hinungdan nga amo siyang gilikturan diha gid mismo sa daan. Oba ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.